Nagmahurot. Shout out na to na nagkuha na nga una. Sa kahoy gamit ang yung pagka-army gamit yung pagka-army kay record na super pam muna siya super pam alright nituyok well trained siya pagka-army pwede pa mo shout out maghulog sa lalom. Pwede pa na siya mag-shout out pag nahulog na slalom. Tagdoon. Og muna ang mga audience. Super pa. Muna ang mga audience. Og to pa po sa babaw. Yay! Kiwat Ramos. Barangay Captain. Kusina ko noon. Request. Kay. Nasaan si Maribek ay? Nasaan si Maribek ay? Yeah! Woo! Grabe! Power man po na kayo. Power kayo. Ay, galuto sila. Munis lang tiglong ag super pam, tiglong ag tipanga, rot single wa uyab parehaming duwa right. Natigloto ang mga tawos gawas. Munitig talan out, tigyayangod. Una siya mga post gandere. Super pam. Kaya ang usa nakasiguro nagyogo. Nakasiguro nagpangyogo. Ulawan mo niya o balik-balik. Hey, paano mas computer? Ito na super pam Ay, ato na makapag-computer. Kanang nahugas na si kamot super fam kay undawit to panood ko na mi. Alright. Yo, what's up super fam? It's Mego Super Mego Ben. Welcome back to my YouTube channel. And for this video is all about gadagyaw dire para man naman kiras ka magluto ay Ate Marlene, shout out. Shout out. Ate Maribek, magluto, shout out. Ate Pangga in the house, nagkaon din naman nampit. Alright. Bottom na. Super pam kaning amang lugar ba wala kay signal so kaning uban bolog siya signal pero ka-contact si grupo right nag-send na siya sa group message na amo na siya super pam pops ato na mo ang nangaon siya sa kaganihang amangtas kaayo kung kinsa taong ganahan magpaputol og kahoy gikan tumoy abot lalom kabalo na siya kayo contact lang Jerry Acebo. So, kana po siya si Kim. Mupunay usas nagsaka diyon. Kontak lang kung mo ganahan mo magpauleng og kahoy. Ayaw ra nang lobe. Kane mo ni siya engineer na mo dre Nelger Balsamo. Kane unsa tay function anay no le? Ha? Ay kana tigloto man na siya, tigloto. Kung ganahan cater kani sila ay magkuan, ay kaslon, ay birthday, ay haya, haya. Kung sila magkuan, muna sila. O kanay mga onay ni maniod to. Pwede na among lamisa. Cute kilang lamisa, karon pa mo kitag lamisang Boss Loton. Na Brad Cosme. Kana Brad Antek in the house. Woo! Pangaon na mo. Ngaon na sila super pam Sige. Bosoleng. Pinapusgan. Ha? Nya na, taod. Nagmahurot. Shout out na to na nagkuha na nga una. Ningaw ito ka prerok balay wala nagitawo. Ara si Belio, super pam Belio in the house, naniod to na.
Ug mubalik kuskusin na super pa, mubalik kuskusin. Ug super pa maura to siya kay mudto na kayo. Durot nagdulot ko no. Sige na lang. Ya, si Rotrot. Si Rotrot. Si Rotrot in the house. Shout out sa mga single nga pareha namong duha. Mga single, mga igaagaw may nga mga single poros. Sa mga single diha nga napay uyab, o sa mga nay uyab nga kanamo single. Bulage yung uyab. Alright.